Mihimo si Kristo og duha ka klase sa tao nga maminaw niya. Parehas nato naminaw man taron dinhi sa misa. Naminaw ba mo? Duha mo ka klase na ay maalamon, na ay buang-buang. Nilingi ako nun na imong tupad. Ingna ko na siya. Imong paminaw, unsa man ka, buang-buang o maalamon. Pangutan na imong tupad ba? Unsa man ka, buang-buang o maalamon. Ano ba, tupad niyo? Klaro kayo ang gisulti ni Kristo. Dali ra gyud kay mailhan kinsa ning buang-buang o kinsa ning maalamon. Ang maalamon, matod pa ni Kristo, kanang maminaw o mubuhat sa iyang nadungog. Kana bang ilig-ingon, higugma imong kaaway, higugma dayon. Wa nay daghang pangutana, wa nay daghang sulti-sulti diyan. Unya gigugmaon ang panuay dako, anang animal dako, mag-abusad. Ayaw na pag-analyze. Maminaw, mutuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa man sa ning buang-buang, kanang kusog kay maminaw pero dili mutuman. Naminaw mo nga, na maligya tag slots din eh. Mo, tuman mo ha. Tanawa, di ba? Sige, pado sa doon, mahal sa kina pado doon. Sa'yo mahal nga, tag 1,000 per slot. Niya, naapaginay sukli nga divine unity, prosperity, and satisfaction. Bayad man gani kag 2,000 anang pagpariban lang anang imong buhok. Nga wa ginay mahatag nga kaayuhan nimo, wa mausab imong naw. Wa sa kay satisfaction kay magsigi naman sa kanang pariban sunod buwan. Pero palit kag slot, dopes SBFMM, satisfied kay kastanan. Bayad man gani mo tag pila na ka-1,000 para inyong ipakaon anang mag-Christmas party mo. Di ba? Niyang ihatag ra na, sawayon ra ng imong giloto, kawa sa ilang ni atong pagkalutuan. Ari ka palit dirig slot, labi nag imong palitag mga napo ka slot, basta pakpakan kas mga anghel. Yes! Ang anghel na. Pakpak dito, gastog 10,000 sa imong hikay, sawayon pa. No, sawayon ay. Kung samto yung spaghetti, lata raman ka ito, sobraan ng pagkuhan. Kay party lagi ang taon, luto kag spaghetti, sawayon, pag yun, lata ra kuno kayo. Og cake sa kanya siya, unsa man tong iyang cake, nga, galabi raman tong icing, wa man to ikuan. Sa kung saan nala ipang saway ba? Mag-decorate ka sa imong balay, gasto kag tagpila ka thousands, para lang anang magkidlap-kidlap diha. Ang imong silingan, magsige sa tug tanaw-tanaw, siya nga, balik-balik na mala na yung dekorasyon. Sawayon lang gapon. Diri ragod hatag sa Ginoo, ayaw pag-decorate sa inyo, ayaw paghikay. Diri, hatag. Mabitan na. Ako mong gi-challenge, karong Christmas ba? Karong Christmas, December 1 to December 31. Palit og usa ka slot, 10 minus. Muna'y atong Christmas gift ni Mama Mary, ni Jesus nga natao, si Mama Mary karon dako kay ni siyang pista. Unsay pista Mother Mary nga karon nga kanang kuana siya kanang obligatory. Ibaw kay mo Immaculate Conception, December 8. Nya ang December 25, dako sa kay ng pistaha, holiday gina. Unsa man? The birth of Jesus. Nya dayon imo dayong ihatag ang pasidungog ni San Vicente Ferrer. Tulo ka buk atong hatagan og Christmas gift. Inigpalit nimo og usa lang ka slot 10 minus karong buwana, labi nag-imo ginang tiguman og maayo kay galisod ka. Nya imo ginang ipalit. Tanawa sunod tuig, di ba? Patay dayon ka. Ngano man? Dito sa langit, tuwa man dito ang divine unity. Di ba? Tuwa dito ang divine prosperity. Di ba?
Tuwa sa dito ang divine satisfaction. Oh, tuwa na sa langit. Pero samtang di pa ka mamatay, purting ninduta sa imong bation. Kay nga naman, ang grasya sa Ginoo mupalig-o nimo, mupalawom sa imong gugma o pagtuos Ginoo nga matod pang Kristo bisag kusuon pakas mga bawod o mga lunop, mga hangin nga mokusukuso nimo aning kinabuhia. Kay purti ra baron din atong kalibutan, grabe kay tentasyon. Grabe yung tentasyon. Ako gud kabuang na kog panagan. Usahay, kuyog na lang ko noon. Aka mo dahil, di mo patintal. Di mo patintal? Oy, mga naong ninyo. So, dali ka na tintalon. Kana lang cellphone daan. So, skirting mo tintal. Ang banag o di nakatagad sa asawa kay siging tanaw ng sabong, internet sabong. Hurot pang kwarta. Naagay ka sige ingon ako, pader. Ako na, abroad ba? Nya ni uli siya, wa na say kwarta kay nadaot anang online sabong. Sugal ba? Sugal diha sa internet. Kana sabong lang na napadihay karira, unsa na lang mga sugal. Purting mo tintal Nya kani mga batan-o nato, anang ilang TikTok nga mga porn sad kasagaran ang gi-TikTok. Lipay bita ko gahapon kay nako nasugatan ba nga kana bitang construction worker, perti ang taong imatas kamot, padung siya mo uli. Yan, naagi din siya, padir siya, no? Nako, yung palaman ako ako ni. Nako nga naman siya, sikat kay kas TikTok, padir. Nako, ha? Unsa? Ako, nag-TikTok? Wala ko makasuhay ng TikTok, Sikat ko no ko TikTok. Ako, tingnan sila. Gi-TikTok siguro nang ako mga gipang-upload sa YouTube, no? Mga buangon hastang pari, apil-apil pas TikTok. Pero, sige lang, nako, unsa man ka na ganing nalipay kas TikTok, nakaton ka siya, daghan ikong nakatunan pa din ako, kanay nindot i-TikTok. Di ba? Kaysa ka ng isa-isa na, kita rin ako na usahay, ka ng isa-isa ng sayal ba, na piyad-piyad ug maayo. Ganahan sa batang tanaw noon. Ang ako lang kalainan diya kanang kahibaw bitaw ko nga minyo na daghan ng anak niya magpiyad-piyad ako na naong bes anima. Daghan na ba kay ugat. Ako lang ning ipaghisgutan kay mga tentasyones kalibutan. Karon panahon sa atong eleksyon, daghan na sa kay tentasyon sa paglinibakay, dinautay, away kay lain-laing partido. Siging pamakak, ana. Mao man nirong panahonas binakakay in public. Mga fake news na agabaha diya sa atong social media. Panahon sa eleksyon. Wap anay labot kuno binayranay. Nya inilaray, kinuprasay sa ipanghatag, kuprason sa mga buangon kay tanan, gatuo silang nakapangupra sila. Resulta na tukbon ra ka na mga tawhana nga naghatag ni mog kwarta. Daghan kay rong tentasyon, wap anay labot sa tentasyon sa mga bana nga magsigi na lang tan-aw na mga babaeng muagis ila nga purting mogbuag short, hapit na way tabon din mao untoy tan-aw sa mga bana. Mga asawa taon dito sa kusina nagkaimat ng naong. Kadtoy tan-aw nila. Nya unsam na di na tentasyon. Mga bana di mo tan-aw na. Di ba mo tingog congratulations, di ka mo tanaw. Dito tutok sa imong asawa, ayaw di anang imong silingan. Para pari lang siguro na. Kung may asawa ang pari. Kami lay mo tanaw ana, aron among i-appeal sa among wali ug among ingnon, tabuni in taon ng mga lawas ninyo mga babae. Ug nindot ng inyong lawas, tabuni aron way maglaway. Ug kung bati na muglawas, tabuni gyapon aron way luoron. In short, tabuni. Para ang Mama Mary ba? Kanina sang tentasyon sa pagkadaw aning kwarta. Daw yung kay kwarta. Nya dili ra ba daw hakog pagyod.
Unsa man nang daw ug hapog. Hastang dili iya ang kunon. Gawas na ang iyang idinaw, di niya i-share, hastang dili iya ang kunon pa yun. Kadaghang nangangkon diya, nang ila punong parkingan, kanang karsada, nang ila punong tindahan, kanang karsada, anha manindas karsada. Nganong giangkon na ni, imo ng tindahan, na imo ng parkingan, anha pa maghimo o kananaang murag kanang, saan na, pasirit-sirit ng tubig, kanang, karwas. Hangtod lang na magsakay motor, mapiksan pa kay ang gihuna-huna sa gapasirit, ang paglimpyo ra gyud gapasirit, nadto na di padung sa gawas, igagis motor, uban, igo dayon, bahala mo diha kay panginabuhi ning ako. Anya anak day ka manginabuhi diha sa krusada, nga agianan man na sa mga motorista, anak day ka magparking diha. Imbis unta to two way, mahimo na lang one way. Kamo na tutok mo muna ko. Wa mo mangangko na ni. Tentasyon gyapon na karon kay sigihan man tagdil, palit og sakyanan, barato na lang kay down payment. Palit yung sakyanan. Palit sa dagan sakyanan. Asam ka parking? Kasada. Yan anong ka parking nga di ba na imong yuta? Igihan pa jud kay kana imong yuta, imong magay nang kuralon, unya ang karsada imong parkingan. Buangon ka. Di ba tentasyon na? Siya. Muna haron way tentasyon, ipalit na lag slots. Karong December, sulbad na imong tanang tentasyon diha. Kaya nga naman, para gunis Ginoo, para simbahan, way mangangkon ani, hasta pare. Istoryahe pa diri, isodo na nimo sa imong bulsa naman tay finance council go diri god. Sila man ay gakupot sa tanan ditong kolekta, wa man gyud ako. Hasta gani ng blessing da motor ilang maganing kwaon para lagi taon unta nas pari unta in taon hatod na nga pader hatod ya pud nadto nya og malintans pare paninglon pa da pader di ba do na man kay giblessing ang motor ganihan so asa na gihatag ato adi lipat-lipat ra datong ako ba paninglon na may sad noon aron gyud nga makwintada gyud na Quintas Claras ta dinhi. Sa unang pagbasa giingon diri ang mga mapahitason pulpugon sa Ginoo apil ang ilang mga syudad. Ug ang mga mapahitason yatak-yatakan na lang sa mga taong kabus ug mga dinaog-daog. Pasabot mas nindot pang mahimutang kabus at tubangan sa Ginoo kay inigabot na siyang gahom ug iyang paghari. Kita di ay maoy labing taas o muyatak ni anang mga taong mapahitason. Maigsoon, ang taong mapahitason way kalipay. Ganahan mo gwa mo'y kalipay? Ganahan mo ana? Dili oy. Lingian na imong tupad. Yung tupad ni mo mawalinga. Niya pangutan siya. Ingna imong tanaw malipayon ko sa imong bang tanaw sa kong naong malipayon ko ayaw siya analysa siya pa-analysa nimo kay kanay manggong kalipay di ni pwede sultihon murajik di sa tong naong naa magi mga tao nga hindi kakita nimo sa naong matakdan kasi ang kalipay kanang sayag siya naong ba pero nagi mga tao nga naong palandaan bugatan ka magtanaw kay bugaton di siya naong pasabot ang iya diri kabugat ba murajik gina unang anha ginas mata makita mabutad ang uban sa ako pader ug maglagot ko sa kong bana muhilom na lang ko nato niya ang imong mata ug ang imong naong wa magsulti kalami nimong patyong buanga kaya anha na sa tong mata mas may pag musulti ka mas may pag inigatubang nimo sa imong bana galagot ka mas may pag moingon ka nga lamian nimong patyon dong ay kapatyunon kay kunimo pero tungod kay ako mang panaad sa simbahan nga sa kasakit o sa kalipay unungan giti ka bisag gisakitan ko sa kapatyunon kunimo higugmaon og alagaran giti kang panuaya ka anak mas maayo ko nag imo na isulti haron ang imo sang bana do na siya bay basihanan kay sa imo lang iduko-duko niya moingon pag imong bana ngano man kaday naunsa man ka paman okay ra Okay.
Bitaw, anong nausab mo na imong batasan? Ay, sige, pangutana, okay ra magugo. Ayaw ana, sulti na. Nya kamo sa mga bana, o giluod na mo sa inyong asawa, ayaw pagsigig. Tanaw-tanaw anang diha cellphone, anang mga porn diha, magsigig kag ingon, kaniyon tao, kanigid ng tao, luura ni panuway ang dakoy, luura niya. Ayaw, isulti na, dahil luod na kay kagnaong, kapangitao na kay kuglain. Haron mag-discuss mo, heart to heart, kung saan man do, nga mawagtang ang imong kaluod. Ugumirag, kuandong, kindimint. Kaya ganoon na, basta muluod ang tiyan kita kindibin. Uguman na nagkindi, para din muluod. Ugumil na, o palit pa kag criminal estate to, imong nang imnan. Sa di gini mawaday, samtang ang imong batasan, imong anak, kana magsikag yaw-yaw, ang akong buhaton din, sigihan mo koreksyon, samot yung kong kawa na gyoy, kana ganing, di na ko ma-attract nimo. Anak, kana radi ay, anak. Nya dong, di masad ko makapugong og yaw-yaw, kay ikaw, sige naman lang kang hapyod ang imong manok, wan aga na ko nimo mahapyod. Dana, mingon na ba na, ang akong role, hapyoron ko ning luora ni. Hapyoron mo, anak. Ihapyod niya ang lood. Pag human, ang lood sad, hapyoron ko ni kaning gilood. Ang gilood ba, iya hapyoron. Sayo pa to. Lagi, ang bana, sigyaw-yaw ang asawa, iyang hapyoron. Kaning lood, ako ning hapyoron. Ang asawa sad nga nakatilaw naghapyod, muhilo man to, magkanta-kanta naman lang to, di ang bana sad, guwapa din akong asawa di ay. Anak, mawa sa tong iyang kaluod. Nga naman, tungod kay nag-istoryahanay man mo unsaon pagpalawom, unsaon pagpraktis ang pulong sa Ginoo diha sa inyong kinabuhi, unsaon pag-translate kanang giingon ni Kristo pagkasal ninyo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Pag-discuss mo, anak, ay mo pagsigig sultian ang mga pulong nga gikas demonyo. Una, hinaut unta nga makaingon gid ka, bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Kana bang masinati nato karong maong Pasko nga ang nianhi nga Ginoo nakapuyo gyud sa atong kasing-kasing. Unsaon? Maminaw sa iyang pulong ug way daghang ukon-ukon, practice dayon. Bahala nagsakitan ta, bahala nagmapobre ta, bahala nagdaog-daogon ta. Don't worry. Muabot ang panahon na ikaw mahimog yung kang bantugan o himuon kas Ginoo na iyang kauban dito sa gingharian nga dili matapos.